So, mayong pagpamuyo sa inyo diano. So, mag-vlog na punta. Happy 80 plus subscriber din sa ato ano. Happy na ta mag-iyaw og baboy. Ratsada. So, atong isgutan karon ang atong mga nagkadaiyang friends sa Facebook. So, di na ta magdugay-dugay, no? Una, the unknown. Mao ni sila ang mga friend na to sa Facebook nga wa ta kaila, no? Siguro na-add na to ni sila sa unang panahon or na-confirm na to ni sila o na-add ba na to ni sila sa unang panahon nga katong atong mga haha is jaja pa, no? Mo nang sa karon matingala lang tang sa tuang timeline magbaha ilang ang mga naw nga wa ta kaila nila. Napuno na nga tuang mga friend niabot nag 5,000 max nga wa ta kaila sa ilaha. No. Lahi lang tong mga nag-react sa to mga post kay mapuslan to sila. Pero kanang wala na to na puslan nga friend na to sila. Sus, pastilapan. So no, mao na sila no. Wa ta kaila no. So mora to nga kanang nga kuan. Ang ikaduha, the poster. Wa tay line ma-title so mao na lang na. So the poster daghan na siya components. Una, the simod. Mao ni sila ang mga shit nga bangko saba kayo. Mao ni sila mga friend na to sa Facebook. Mga friend na to sa Facebook nga magsigirag post og mga 50 ka picture nila ka pino. Taga-adlaw gyud inuras mag-post og picture. Ano ang post nila sa amin. Inana. Kukunta ka. Inana nila ang post. Ana, move on ana doy. Day, move on ana kasagaran gyud ani manginanay kana mga babae. No? So kana nga smile, kana nga pusing, buhi pa si Rizal ana. Panahon pa na ni Mona Lisa katong nagana siya, nagpainting. Mona Lisa. Ikaduha, nga component sa poster, the emoting reaction. Mga friend nato na sila sa Facebook nga mag-ana gyapon post do. Kasagaran ka na ng mga post nga ano, pinastolen ba? Pinalungkot-lungkot ang naong. Ay may picture. Ana. Yan na pinaana. So no, inana no, undangin na doy, day, kasagaran na ni mga lalaki pod. Ikatulo, bullshit, ikatulo. The peace lover evolution. So sa unang panahon, naminaw na sila. So sa unang panahon, ang peace is yung nani. Mga babae gapon niya, inani. Anang white gapon. So karon sa mga lalaki, bullshit kay tanahon, mag-inani, takilid, pinahangad, niya na pinahana. So gipikora, bullshit nga mga, no? Mo nang undangin na doy, undangin na day. So ikatulo na to nga friend na to sa Facebook, no? Kining mga memories, no? Mao ni sila ang mga friend na to sa Facebook nga mo-share og meme sa isa ka minuto murag ka 1 million siguro. Unya og daghan ni sila maghuot na sila sa imong timeline, di ba? Sa isa ka minuto mo-share og ka 20. Unya katong isa nimo ka friend ing nana gyapon, so 40 na, unya tulo sila. So pila na sa 60, unya daghan ka sila, di ba? Maghuot na. No, unya masukog di aray akan. Unya kamong mga tanan ni parehara mong gipang share. Ay mo pag nana, ha? Kuhunta ka. Ikaapat! Bullshit! Ang title na is Holy Romance. Mao ni sila mga friend nato sa Facebook nga mag-share og mga bastos, no? Kanang mga 12 inches ba? Mga babae ni kasagaran nila, no? Kanang mga, basta kanang mga laing kayo nga mga patatanahon sa Facebook, no? Kanang mga ginashare nila ba? Nya mo kalitra og share og Bible verse? Ha? Nana ba? Unsa man na? Holy Romance? Bullshit ka, undangin na. Og romance, ka Bible. Nana ba? So ikalima, everywhere friends. So kanang everywhere friends, mo na yung friends na to sa real life, no? Kanang friend na to mga kailata ba? Nga, friend po na to sila sa FB. So bullshit kayo kay mga bullshit. So bullshit kayo kay ug kanang mo comment sa ilang kuan, di ta replyan. Nga na gani. Nang bullshit kayo ba? Imbis amigo man ta mo sa tinuod nga kinabuhi. Nya amigo pud mo sa Facebook. Nya og mag-comment kag mga unsa-unsa diha sa mga post niya, post pa nimo nga ning comment siya, ning comment kag reply niya, wa ka reply eh. Nga klaro kay replyanan nga na gani.
Hilas ka? Ha? Bullshit ka? So ikaunom na ba? Ikaunom. The viral source. Mao ni sila ang friend na to sa Facebook. Kaka ng mga viral, dali ra kay sila makakuha, di ba? Nga dito rin mo PM sa ilaha kay para masindan punta. Nana gani. So, mao na sila no, nana mga friend ba. Nya kini sila ang mga friend na to, mao na sila mag-share og mga Bible verse, mga fucking Bible verse. Sorry ato. Mo to ikaunom. So kuha na ta, ika-pito. So niulan na no, nagdalit tagmayo no, kay maabtan tag-ulan no niya. Mukusog ang tingog sa scene ba niya, di madungog atong tingog niya, saba na po kayo. So I'm so hot. So ika-pito, wala ko i-matitle ani. Pero ang nakabutang diri sa ako ang kudigo, pataka rag post, no? Pataka rag post. So atuan na lang silang titlean og The Professional Gigimon. So The Professional Gigimon. Mao na sila ang mga tao nga Gigimon na sa una, Gigimon gyapon kay karon, hangtod Gigimon na siguro gina sila. Mao nang pag-ilang pagka-Gigimon na professional na. So no, lain kay paminaw no, na ako'y friend ani sa Facebook nga nag-share siya memories nga iyahang post perting pangita atong ipagawa sa screen. Yang post perting pangita, no? Iyahang gi-share. Proud pa kayo siya ngayon ato iyahang gi-post sa unang panahon. Bullshit! Akong mga memories sa una mga 2 years ago, 1 year ago. Bullshit ki paminahon kay jajaja akong hahaha. Mo nang karon, ug ikaw gani imuhang hahaha jajaja pa. Undangin na, ha? Kay ma professional Gigimon ka na. Ha? Undangi. Mo na, undangin na. Sige, ika-walo. Bullshit. Ika-walo. My day, my life. So natay friends sa Facebook no nga kung maka my day, isa ka dekada, no? Pitindaghanan na yun, naghuot, nagkuhan. Unya, ang ipang my day dito, murag halos tikang niya, yang picturean niya yung my day. Napay mga TikTok, nga gaya kay mga lawas niya, pasiksiksi ra mo dito, niya, wag kilamit tanawon, bullshit kayo, no? So sakto tag bullshit ro, no? So no, daghan og inana nga mga tao, no? Natay isa ka friend po sa Facebook nga. Sabaan ako, naminaw is likod ba? The Reporter. So natay friends sa Facebook nga The Reporter, no? Kana to mga ginikanan unta nga dili unta kabalo mo Facebook. Mo nang magpataka-taka ratang mga share diha sa mga kuan diha sa Facebook. Sila ilang screenshot ipakita sa tong ginikanan, no? Nana ba? Sigarilyo ka dito sa Facebook, imong i-post picture na mo, pinanay mo si Mod, pinadukang, pinanang ka mo. Screenshot nila, gipakita sa yung mama, makulatahan ka niguli, no? Kana pong mga mag-uyab nga, bawalan sa iyahang mga magpapa nga mag-uyab-uyab niya, screenshot silang silingan, gipakita sa yung mama na bunalan ang animal, no? So mga kamo, magbantay ta aning mga yun ani, ha? Yun ani ha? Sa unang panahon, uso ang floodlights, di ba? Katong panahon ng mga jajaja nato, ang atong haha, jajaja pa, di ba? Nagapost tag who wants floodlights? Inala gani. Naghan kay moingon og go. Tapos iniguman, mo reply og D. But pa sa butdan. Bullshit kay, di ba? So karon ig mag-share kag memes niya imong i-like, di ba? Masuko ka, bullshit kay ka. Ha? Sumaw na siyang the evolution of memes. The evolution of Facebook. The evolution of Facebook. What I ma-title, no? Ano ba? Sa ako ang kaugalingong opinion ba? Inig-abot sa panahon, guys. Kini nga itong tirada karon. Mao na siya ang bag-o nga Gigimon. Ha? Sunod siguro, imbis hahaha nga HA na ginatong gamit. Ang ato ang gamit na siguro, kana ng kuan. XA, saksasasay nga na ba? XA. Nga dili na Gigimon, katawa na tag HA ato. Ano na ba? Sa atong mga kaapuhan-puhon ba, no? So shout out dahil sa akong mga apo, ha? Makakita ka nga video, mga 100 years ago na.
Mao na yung lolo. Ha? Mao na yung lolo. So no? Diara mo man itong bullshit nga video ngayon na. So no? Wa tay lain mahuna-hunaan manggod. Ako ang gisulat ganina, daghan kayo gamay ram di kay istorya no. So shout out sa ta. So shout out sa kang Romeo, right? Romeo Lango, taga diara ka. Gislo, best friend. Kuya Junre. O si Idol RB, Dol. Kada. By the way, una ako makalimutan, daghang salamat di ay kayo nga kuan og giabot pa kaani nga video dire sa kinatapusan dapit. Mo na nga daghang kayong salamat dai tunay na suporta gid kaday kay giabot pa man kaani no. So like, comment, and share sa mga wa pa ni subscribe na pod. Nya ang tirada na to ani nga so nagkadugay ang ato ang tirada no, nagkawasan tag content. So nga kung nakita mo ani i-comment ninyo o kanang usay ma-suggest ninyo nga i-content nato, mga pangutana ninyo atong tubagon na mga kuan bisag unsa nga makungutana kaya na ko na tubagon, mga misteryo sa kinabuhi nga wala ninyo nasulbad ato ang tubagon. Kaya kay na diri sa to ang mga kuan ba ratsada, right? So no, so dire na mo man atong pinaka siguro di na ta mousab ani nga nani nga video, inani nga mga content kay ay mousab ta pero daghanon gid na to kay kini akong nasulat o daghan naman pero kung man gyapon mubo ram dai hapon kaayo. So mo to no. So vlog number 5 na ni. So inig 6 gwapo na tong title niya, atong testingan og paninduto na ginato tong mga thumbnail. So dire na to na tong video no. Kaya salamat sa pagtanaw na nakasalod mong tubig kay wala tay ulan-ulan. Tawa guys! Swimming pool ako! Ako, bakalang